Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 15. Ang giingon diri: Una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Dios, pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan kay nasangyaw na sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing, pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pagampo. Nagampo ako sa Dios nga niining higayuna, mahinayon na gayud ako sa pagduaw kaninyo. Kay buot akong makikita kaninyo, aron kabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot mao nga magdinasigay kita sa atong isig kapagtuo. Mga igsuon, gusto ko nga masayra ninyo nga kadaghan na ako magplano pagduaw kaninyo, apan may nakababag kanako. Buot usab akong makapangani diha kaninyo, ingon sa akong gibuhat sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Griego ug sa mga dili Griego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamag. Busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. May the Lord bless the hearing and meditation of His word. Sumala sa atong nakita, ang bersikulo 8 hangtod sa 15 mga kaigsuunan, gisulat ni Pablo uban ang iyang personal nga greetings. Ug ang tumong ug tuyo ni Pablo sa iyang pagsulat ni ini nga bahin mao ang pagdasig ug pagpalig-on sa mga Kristohanon didto sa Roma. Ug giekspresar usab ni Pablo ang iyang dako kaayong tinguha nga makikita sa mga Kristohanon didto sa Roma. Nganong dako man kaayo ang iyang tinguha nga makita niya sa personal ang mga Kristohanon didto sa Roma, mga kaigsuunan. Nagtinguha gayud siya nga mahimamat niya ang pundok sa mga Kristohanon didto sa Roma aron madasig niya sila personally. There was no other group of people nga gitinguha ni Pablo nga iyang mahimamat, ang mga Kristohanon lamang didto sa Roma. Kay sa tinuod lang, mga kaigsuunan, kung ang usa ka tawo mahimong tinuod nga Kristohanon, tinuod nga magtutuo ni Kristo, nausab na ang dagan sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. Ug ang tinguha sa iyang kasing-kasing ug hunahuna mao nga iyang mahimamat ang iyang isig ka magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Si Apostol Pablo interesado gayud kaayo nga mahimamat niya ang mga Kristohanon didto sa Roma. Makita niya nawong sa nawong
ug mailhan niya sila personally ug makabaton og pakigsandurot kanila personally. Ug ang rason ni Pablo, klaro kaayo ang giingon sa atong teksto, aron sila madasig ug aron sila malig-on. Samtang nagpasalamat si Pablo nga ang mga miyembro sa simbahan dito sa Roma nakabig diha kang Kristo, aduna pay labawng gikinahanglan nila human sa ilang pagkakabig. Unsa man ang ilang gikinahanglan gayod human sa ilang pagkakabig, nga sila malig-on, maistablisar, mutubo, mahimong hingpit, masuportahan og duro sa ilang pagtuo. Ang giingon sa bersikulo 10 sa atong teksto mga kaigsuonan, nagampo ako sa Dios nga niining higayuna mahinayon na gayud ako sa pagduaw kaninyo. But pasabot, dugay ra gyud siyang gaplano nga muduaw sa Roma. Pero dunay nakababag kaniya. Ang iyang rason kay buot akong makikita kaninyo aron kabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapalig-on kaninyo. So adunay doktrina nga atong makuha gikan niining mga pulong ni Apostol Pablo mga kaigsuonan. Unsa man ang doktrina nga importante kayo, nga bisan pag kining mga tawhana Kristohano na, nakabig na diha kang Kristo, kining mga tawhana nanginahanglan gayod og kalig-on or pagpalig-on or mugamot gayod sa ilang pagkakristohanon. In other words, ang pagkakabig dili kana mao ang utlanan mga kaigsuonan, maura kana ang sinugdanan. Usbon ko, ang conversion is not the end but the beginning. Usbon ko mga kaigsuonan, becoming a Christian is just the beginning. Kinahanglan kitang mabansay, kinahanglan kitang matudluan, kinahanglan kitang maistablisar. Adunay usa ka magwalali nga nag-ingon nga kitang tanan gipakatawo nga puya diha kang Kristo. Tinuod biya, wala may bag-ong nakabig nga hamtong na dayon sa ilang pagtuo. No, moagi gayud og pagkapuya. Sa susamang paagi nga walay gipakatawo ni ining kalibutana nga midiretso sa pagkatiguang, moagi gayud sa pagkapuya hangtod nga nalig-on ang iyang tuhod, hangtod nga ga-practice og lakaw, hangtod nga nakalakaw, hangtod nga nakaistorya. Ingon na usab ang Kristohanon mga kaigsuonan. Walay nagsugod sa iyang Kristohanon nga kinabuhi nga midiretso og kahamtong sa iyang pagtuo. Kitang tanan nagsugod ingon nga puya. Kitang tanan nanginahanglan og pag-atiman, kitang tanan nanginahanglan og pagtudlo, kitang tanan nanginahanglan og atensyon. Mao'y hinungdan nganong gituboy sa Dios ang mga pastor ug mga magwalali aron mapalig-on ang iglesia sa atong buhi nga Dios. Mao nga higugmao nato ang atong mga pastor, mga kaigsuonan. Ang mga puya nga bata nanginahanglan gyud og atensyon. Hibalo ang mga ginikanan ni ana. Ang mga bata nga mutubag-tubag sa mga ginikanan, wala lang gyud sila masayod kung unsa ang sakripisyo nga gibuhat sa ilang mga ginikanan, niadtong puya pa sila hangtod karon. Hinaot nga maghinulsol kamo sa inyong walay pagtahod sa inyong ginikanan, gumikan kay pagsupa kana sa ikalima nga sugo sa Dios, honor your father and mother. Ang mga Kristohanon nanginahanglan nga mahimong hamtong ug unsa man ang makapahamtong kanila, ang makanunayong pagpakaon sa pulong sa Dios. Ug nganong nanginahanglan man kitag kalig-on sa atong pagtuo? Well, daghang mga rason ang giingon sa Biblia ug ang pinakarason, si Satanas kanunay nanghilabot sa mga katawhan sa Dios. Ang yawa kanunay nagaakusar sa mga katawhan sa Dios. Igsuon, the moment that you become a Christian, unsa may mahitabo nimo, you become the object of the devil's interest and attack. The moment nga nahimo kang magtutuo kang Kristo, gibantayan na kakanunay ni Satanas. Ug nagmisyon na siya kanunay nga ikaw malaglag sa imong kalag, or ikaw dili mo tubo sa imong pagkakristohanon, or ikaw mahulog sa pagpakasala. Ang mga pag-atake ni Satanas, ang mga pagsulay, ang mga pagtintal, kinahanglan seryosohon nato kini.
Because Satan will attack us with many doubts. Hinumdumi nga gusto gyud ni Satanas nga muatras ta sa atong pagsunod sa Ginoo. He will try to shake us. He will try to discourage us. Ug sa daghang higayon mga kaigsuunan, nagmalampuson si Satanas sa pag-uyog sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Posible nga dili siya makawagtang sa atong Kristohanon nga kinabuhi, but he sees to it that we become miserable Christians. That's what Satan wants. Tungod kay ato man pud siyang gipaminaw sa daghang mga higayon, mao nga makaapekto ang pagpanglihok ni Satanas kay nagdanghag man pud ta sa daghang mga higayon. Wa man ta nahimong mabinantayon. Satan can raise difficulties and obstacles. Hinumdumi na ninyo mga kaigsunan. Example, didto sa simbahan sa Pilipos, mga Kristohano na kiniha, mga alagad sa Ginoo, mga hamtong na kining Kristohanon, pero unsay nahitabo sa Pilipos Kapitulo 4, versikulo 2 ug 3, kang Yudiya ug Sintiki. Ang giingon ni Pablo dire, Yudiya ug Sintiki, pag sinabtanay kamo ingon nga magsuon diha sa Ginoo. Ug ikaw usab, tinuod kong kauban, tabangi kining mga babayhana, kay naghago sila pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, uban ni Clemente, ug sa tanan kong katabang kansang mga ngalan, nasulat sa basahon sa kinabuhi. So, dili sila ordinaryo nga mga Kristohanon sa sulod sa iglesia, mga kaigsunan. Pero kining si Yudiya ug si Sintike nagdanghag. Wala sila nagsinabtanay, nagkabangi kining duha. Mao nga gipadad-an ni Pablo og sulat ang mga Kristohanon didto sa Pilipos nga tabangan kining mga bayhana nga magkauli. Kun dili dayta magbantay mga kaigsuunan, masudlan og panagbangi ang iglesia ug nalipay na kaayo si Satanas. The point mga kaigsuunan, magbantay ta sa sulod sa iglesia. Nga dili gyud nato palambuon kanang mga libak-libak, mga chismis, kay mga panana ni Satanas aron mabungkag ang iglesia. That's the sort of things that happens to a Christian. We need to be established. We need to be strengthened. Kinahanglan kita nga mahimong hamtong. Ang tawo nga hamtong dili na basta-basta maminaw og libak. Dili na basta-basta maminaw og chismis. Ang tawo nga hamtong nagpromote kana og kalinaw sulod sa iglesia. Kinahanglan pud kita nga malig-on sa doktrina aron dili kita mailad sa nagkalain-laing mini nga pagtulunan. Mao nga si Pablo nagwarning gayud kanato nga magbantay ta gumikan kay daghang mga mini nga magtutudlo nga mukalit lang og gutho ug mubungkag sa iglesia. To be forewarned is to be forearmed. Well, ikaduha, si Satanas kanunay nagtintal kanato aron kita mahulog gayod sa pagpakasala. Ang giingon sa Santiago, kinahanglang mahimo kitang hamtong, dili na mga bata nga makusukuso og dali sa mga balod. So mao kadto ang motibo ni Pablo nganong nagtinguha gayod siya sa pagbisita sa mga kaigsuunan didto sa Roma, mga kaigsuunan. Paul knows that there will be attacks by false teaching. Sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galacia, nadismaya kay si Pablo. Mao nga nakahisgot gayud sila nga mura silag nahimong buang-buang. Galacia Kapitulo 3 versikulo 1. Pagkabuang-buang gayud ninyong mga taga-Galacia. Grabe ang emosyon ni Pablo niini mga kaigsuunan. Kinsabay naglamat kaninyo nga unta, gisaysaya naman kamo sa dayag gayud mahitungod sa kamatayon ni Hesukristo didto sa krus. Nakuratan gayud kaayo si Pablo nga nagsugod sila og insakto nga ebanghelyo pero nahulog sila sa litag nga pagtulunan sa mga mini nga magtutudlo. So ang desire ni Pablo, ang tinguha ni Pablo mga kaigsuunan was to establish them. Mao pod kini ang iyang giingon sa Episo Kapitulo 3 versikulo 17 ug 18. Paminawan ninyo ang giingon diri. Magpuyoon ta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron mo gamot ug malig-on ang inyong gugma.
ug uban sa tanang katawhan sa Dios makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. So nakita ninyo, aron kuno sila mugamot ug malig-on diha sa gugma. Grabe kaayo ang tinguha ni Pablo. Ug ang tinuod nga mga pastor, mao gayod kini ang tinguha nga ang mga miyembro sa iglesia dili magpabilin nga bata, dili magpabilin nga puya. Being rooted and grounded in love. What a beautiful expression, mga kaigsuunan. Kapila na kahigayon, no? Nga ang conversion sa usa ka tawo na spoiled, gumikan kay ang iyang kalag wala milambo ug wala mitubo, nagpabilin gihapong puya bisag dugay ng Kristohanon, ug napakaulawan ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay dugay na untang Kristohanon, libakira gihapon, chismusa gihapon, dali ra gihapon kaayo maulit. Kung dunay mo insulto, dili gihapon makita ang pagkapino sa kinaiya nga musidlak gyud ug muhayag ang testimonyo diha sa atong buhi nga Dios. You see? Imbis nga mahimong modelo sa pagka mapainobsanon ug pagka mapailubon, uy, nahimo naman hinuong palaaway, debatiro, mahilig og lalis. Hinaot nga mutubo kita niini nga aspeto, mga kaigsuunan. Let us evangelize. Magwali kita sa pulong sa Ginoo, yes. But let us also see to it that we take the pains to establish the Christians, to establish the people of God. Ang pinakanindot gayud kaayo nga testimonyo alang sa ebanghelyo mao ang atong kinabuhi nga misidlak diha kang Kristo. That's why we need to be established in every part of our lives. I'm talking to fellow believers in the Lord. Ulaw kayo sa nga tanan kung dunay mo ingon nga, ha? Kristohanon day na siya. Oh, ulaw kayo. Kaysa muingon ang usa ka tawo, mao di ay kay Kristohanon man good. Mao di ang mapailubon kay Kristohanon man good. Pero kung muingog, ha? Kristohanon day na. So ang buti pa sa but, doon na sila expectation alang sa mga Kristohanon. Let us evangelize, but let us see to it that we take the pains to establish the Christians. Apan ato usab nga matikdan, mga kaigsunan, kining gi-ekspresar ni Pablo nga tinguha, wala lang siya makabantay niini, but he is actually showing us a little about himself. Not only a little, but so much about himself. Sa giingon ko na, he was not aware of it. Pero sumala pa sa iyang mga pulong, we can have an idea unsang matang sa pagka mainampuon si Apostol Pablo. Una, ang giingon niya diri sa bersikulo 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Dios pinaagi kang Hesukristo. Usbon ko, mga kaigsuunan, akong Dios. My God. First, I thank my God. Wala maulaw si Pablo nga iya gayong giangkon ang Dios, ingon nga personal niya nga Dios. Mausab kini ang iyang giingon sa Filipos 4:13. And my God shall supply all your needs according to His riches in glory. So the same expression ang gigamit ni Pablo, mga kaigsuunan. Kung atong basahon ang Salmo 18, katunga sa maong kapitulo, puno kayo og expression nga my God. Well, this is very vital, mga kaigsunan. Importante gayod kaayo kini. Nga atong malitok sa atong kasing-kasing og dila nga ang Dios, atong Dios. My God. Alang sa tinuod nga Kristohanon, ang Dios dili layo kayo, pila ka milyon nga kilometro nga layo kayo sa atwa impersonal. No, alang sa tinuod nga Christian, he can say with all confidence that God is my God. God is our God. Ang Dios duol gayud kaayo kanato. Personal gayud kaayo. Ang usa ka Kristohanon adunay access, adunay tulay ngadto sa Dios. Ang usa ka Kristohanon, usa ka tawo nga nahailalom sa bag-ong tugon. Usa siya ka tawo nga nahailalom sa mga benepisyo sa bag-ong tugon. Ug unsa man ang bag-ong tugon? Gipropesiya kini sa Jeremiah chapter 31 ug gikutlo kini sa Hebreohanon kapitulo 8.
What is the essence of the new covenant? Ang giingon sa Hebrews chapter 8, I will be their God and they shall be my people. So there is personal relationship, mga kaigsuunan. Ang giingon diri, mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel human ni adtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. I will be their God and they shall be my people. So you see, dunay personal nga koneksyon ang Dios sa iyang mga katawhan. Sumpay pa, ug dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isigka lumulupyo o magsulti sa ilang isigka lungsuranon. Ilha ang Ginoo. Kay makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. So you see, mga kaigsunan, ang Dios, mga kaigsunan, dili siya kining gitawag og impersonal power or murag tawo ba nga naa sa layo. Tungod kay ang giingon sa Dios, I will be their God and they shall be my people. There is really personal connection. Mao kini ang essence sa tinuod nga pag-ampo, mga kaigsunan. Doon ako'y nabasahan nga balak nga ang giingon didto, I thank whatever gods may be. So wala siya kaila kung kinsa ang iyang Dios. Whatever gods may be. Oh, we don't pray to whatever gods may be. Ang giingon ni Pablo, I thank my God. Ug ang tinuod nga Kristohanon nakaila gayud sa iyang Dios. There's a personal relationship and personal knowledge of God. Adunay personal nga pag-ila or pagkaila sa Dios. Ug mo kini ang pag-ampo ni Kristo sa Juan kapitulo 17 bersikulo 3. Ang giingon diri, ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. This is eternal life, that they may know you, the only true God, and the Son whom you have sent. So nakita nato, mga kaigsunan, ang giingon ni Pablo, my God. Mo ka na ang sinugdanan sa tinuod nga pagampo. Nailhan mo ba ang Dios higala? Nailhan mo ba ang Dios ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas? Can you use the expression with all confidence, my God? Do you know Him? Aduna ba'y personal contact ikaw ug ang Dios? Aduna ba'y personal nga panaglambigit? Pamalandungi kini higala. Next, ang giingon ni Pablo, I thank my God through Jesus Christ. Nailhan niya ang iyang Dios, pinaagi kang Kristo. Kay ngano man igsuon, dili nimo mailhan ang Dios kung wala nimo mailhi ang atong Ginoong Hesukristo. You can never say, my God, without this truth. Pinaagi kang Hesukristo. Gibalik-balik kini ni Pablo sa iyang mga sulat, my God, through Jesus Christ. Ngano man, gumikan kay si Kristo lamang ang dalan padulong sa Dios Amahan. Through the Lord Jesus Christ. It's necessary in prayer. It's necessary even in our giving thanks to God. Kaya ang kamatuuran, mga kaigsunan, walay tinuod nga kahibalo mahitungod sa Dios. Walay tinuod nga pagkaila ug dalan padulong sa Dios kundili pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Well, adunay mga movement sa atong kapanahunan karon kining gitawag og ecumenical movement, union of all faiths, that we really have something in common with all these people who believe in God anywhere ug nagampo pod sa ilang Dios as we pray to God. No. The Christian position is walay tinuod nga pag-ampo kundili pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Walay tinuod nga pag-ila sa atong Dios kundili pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. There is no access to God apart from the Lord Jesus Christ. But if he is not a Christian, kung dili gayon siya tinuod nga Kristohanon, dili kita igsuon diha sa pagtuo.
Because there is no knowledge of God except in and through Jesus Christ alone. Mo kinigiingon sa John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Claim kini ni Kristo, eksklusibo kini nga claim ni Kristo, mga kaigsuunan. And it is therefore an essential part of the Christian position. Say for example, ang mga Buddhist, ang mga Muslim, ang mga uban pang mga relihiyon, mga Hindu, none of them bring men truly to God. Walay bisag usa niini nga relihiyon nga makadala sa mga katawhan ngadto sa tinuod nga Dios. So we believe in no vague eclecticism. Ang pasabot niining eclecticism, bisag unsa ang atong relihiyon, bisag unsa atong tinuuhan, pareho rang Dios. Dili. Mailhan nimo ang tinuod nga Dios kung mudangup ka kang Kristo lamang, kung mutuo ka kang Kristo lamang. Kung wa nimo mailhi si Kristo, wala ka makaila sa tinuod nga Dios. Mao kanay klaro. We have to be particular. No one comes to the Father except through me. Kinahanglang ma-realize sa mga katawhan nga wala siya'y access padulong sa Dios kundili siya muagi sa atong Ginoong Hesukristo. Jesus Christ is our great high priest. Dili madawat ang atong pagsimba kung dili kini pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ang giingon sa Hebrews chapter 4 verse 14 to 16. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus nga anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya kapangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios diin anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. That's the argument of the Apostle Paul. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 19, by the blood of Jesus. Busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Kristo. So you see, it's only through Jesus Christ. It's the only way to enter into the holiest of all. There is no other way, mga kaigsuunan. You cannot enter into the holiest of all except through Jesus Christ, the great high priest. Gitudlo kini sa Old Testament plainly, mga kaigsunan. Ang high priest lamang ang gitugutan nga musulod sa holiest place of all inside the temple only once a year. O kinahanglang maghalad siya og dugo. Dili siya makaduol sa holiest of all in the temple without offering blood. Kinahanglang duna gayoy dugo. Ug ang regulation, mga kaigsuunan, nga kinahanglang magbutang siya og tagingting nga mga burluloy, bell, mga bagting sa iyang sinina aron sa iyang paglihok-lihok didto sa sulod sa templo, mahibaw-an sa mga tao nga buhi pa siya, nga ang pagkabalaan sa Dios wala pa mupukan kaniya or wala mupatay kaniya. He'd gone in to represent the people and their sins and his sin also. Ug ang pangulong pari lang ang makabuhat niini once a year. Not without blood which he offered, kinahanglan yung dunay dugo para sa iyang kasalanan ug para sa kasalanan sa mga katawhan. Now it is also the same with God, mga kaigsuunan. Dili kita makaduol sa Dios kung dili ta muagi sa great high priest. Kinsa maning great high priest? Si Hesukristo. Nagpadanak sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo ni Kristo mao'y naglimpyo sa tanan natong mga sala. Dili kita takos nga moduol sa presensya sa Dios kung pinaagi sa atong kaugalingong pagkamatarong. Gumikan kay ang atong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan lamang sa atong buhi nga Dios. Dili kita maluwas pinaagi sa atong pagkamatarong. Pero ang kaluwasan, mabatunan nato pinaagi lamang sa pagkamatarong ni Kristo ug sa dugo ni Kristo nga iyang gipaula didto sa cross sa Kalbaryo alang sa tanang mga mutuo ug musalig kaniya. Igsuon, buot ka bang maluwas? Buot ka bang makasulod sa presensya sa Dios? Buot mo bang mabatunan ang Dios ingon nga imong Dios? Come to Jesus Christ.
You have to come to Jesus Christ. He alone is the great high priest. He alone has the blood, and He alone has the righteousness that is acceptable in the sight of God. Now buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.